The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed, and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Matthew 6:19-21. Do not lay up for yourselves treasures on earth, where moth and rust destroy, and where thieves break in and steal. But lay up for yourselves treasures in heaven, where neither moth nor rust destroys, and where thieves do not break in and steal. For where your treasure is, there your heart will be also. Mark 12:41-44. Now Jesus sat opposite the treasury and saw how the people put money into the treasury, and many who were rich put in much. Then one poor widow came and threw in 2 mites, which make a quadrans. So he called his disciples to himself and said to them, Assuredly I say to you, that this poor widow has put in more than all those who have given to the treasury, for they all put in out of their abundance, but she, out of her poverty, put in all that she had, her whole childhood or livelihood. Psalm 96:8. Give to the Lord the glory due his name, being an offering, and come into his courts. 2 Corinthians 9:6-7. But this I say, he who sows sparingly will also reap sparingly, and he who sows bountifully will also reap bountifully. So let each one give as he purposes in his heart, not grudgingly or of necessity, for God loves a cheerful giver. Before we start sa atong adlaw-adlaw nga pagtuon sa pulong sa Dios, kay kinahanglan ang itong pagsusi sa itong kaugalingon. That is examine. Napawag kita mga sala nga personal nga nahimo o nga naapadiha. Kini kundi nato isugin nito sa Dios, mahimo lamang babag. It becomes a barrier sa atong pagtuon sa pulong sa Dios. Ug dili makalihok ang balang Espiritu Santo sa iyang teaching ministry. Gumikan niya ng maong mga sala. 1 John 1:9, nagamando ka nato. If we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Now for you, unbeliever, the issue you are facing, dili ang imong pagkumbisal o pagsugid, kundi ang imong paghimo og desisyon out of your free will. The most important decision you can make in your entire life, the decision to believe in the Lord Jesus Christ as Lord and Savior. Acts 16:31 agayon. Believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved. Busa sa hilo, magandam tas itong kaugalingon. Let us pray. Balaan na mga Diyos, nagapasalamat kami kanimo, ninilano sa mga adlaw, ang imong tagana kanamo, o imo kami gipadangat, nga buhi pa nini nga mong lawas, kinigumikan lamang sa imong grasya, sa imong kaluoy, sa imong gugma. Salamat o Diyos. Imo pa kami palahutay hangtod ni gayuna. Kumani kami, lamdagi kami sa balang Espiritu Santo, sa among pagpadayon sa pagtuon sa among pulong. Salamat ni among Bible study through the YouTube.
ubos sa Vic Balbido Evangelistic Ministry kining tanan. Among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo. Amen. Maayong adlaw sa tanan, atong mga subscribers ug ang atong mga igsoon diha ni Kristo ug atong mga higala nga bag-o pa. Welcome kaninyong tanan. Okay, niya pa kita magadupot ni atong tun-anan nga giuluhan og The Unfailing Love of God. Unas tanan, padayon ta sa atong gibiyaan kagahapon. Open your Bible to 1 Corinthians chapter 2 verse 9. 1 Corinto kapitulo 2 versikulo 9. O kini nagasulti sa in English. But as it is written, eye hath not seen, nor ear heard, neither have entered into the heart of man the things which God hath prepared for them that love Him. Now, unsa may imong nakita diha? Sabtag yun Sabta pagayo kanang maong bersikulo. Nagingon ka nas Binisaya, ang wala makita sa mata, ni madungog sa dalunggan, ug wala mo santop sa kasing-kasing sa tao, mao'y katagana sa Dios alang kanila nga nahigugma kaniya. Now, this verse really gives us more meaning, di ba? Mag-agad man og unsaon pagbasa ani. Mag-agad yun. Yung imo rang basahon sa laktod-laktod nga way hunong-hunong mo ingon ka unsa may pasabot ana di man ko kasabot. Pero sa Binisaya, klaro kayo. Atong balikon ragod. Ang wala makita sa mata, ni madungog sa dalunggan, ug wala mo santop sa kasing-kasing sa tao, mao'y gikatagana sa Dios alang kanila nga nahigugma kaniya. So that, kini, naghatag kanimo something clearer. Which means, kang tao nga ordinaryo, di yun makaabot niya ng pag-angkon nga siya nahigugma sa Diyos, nga siya nakaila kunuhay sa Diyos, kay nga naman. Ang pamaagi lamang, mao ang pag-angkon sa mga butang nga giandam na sa Diyos para nimo. Apan di man kini, dili makita sa mata, dili madungog sa dalunggan, dili mahimog pagbati ray imong gamiton aron bation nimo kunuhay. That is why mahinungdan nga ang mga pulong sa Dios, doktrina in the Word of God resident now in our soul, are the only means by which we can know who and what God is, and thus come to respect and love Him. So, ngayong pangutana. But how does God enable us to understand what is normally beyond our comprehension? Nahibaw ba mo? Karon, niya mo din sa itong Bible study, excuse me, pinagi sa YouTube under Nailing Ministry. Now, nganong naaman mo diha, nagpaminaw ni atong pagtuon sa pulong sa Dios, nga naman. Alang-alang, klaro man kaayo para nako. O nganong naklaro man po nimo. Well, nang eskwela ba mugbahin og theology, aron maklaro ninyo? Nganong naklaro man ninyo? Ngano man? What did God do nga naklaro man ninyo? How does God accomplish the seemingly impossible task of communicating His spiritual, infinite, perfect attributes to our ngani sa atong temporal, finite, and imperfect minds? Nga naman yun. Nga mga prinsipyos, doktrina, mutapot man sa atong una-una. Nga kini atong una-una, mas ganahan mga butang nga sukwahi sa pamagi sa Dios. Nga naman.
How can we come to understand the integrity of God? Ang iyang pagkasiya ug ang iyang gugma nga ni kanato, o ang iyang pagka-Dios sa Dios. Now, ang atong pagkabuta, our blindness, is perhaps darker than you realize. Ang dili magtotoo, called the natural man, diha sa 1 Corinthians 2:13 to 16, lacks spirit. Wa siya human spirit. Okay? So, wa siya tawhanong espiritu. Mao bitaw itong atong giingon og spiritually dead, patay. Since the unbeliever has no activated human spirit, no activated, energized, and enlivened human spirit, ang dili magtotoo is simply not equipped to understand spiritual phenomena. Di siya kasabot. Mao ni ang dako ron nga problema. Hangtod nga mahimo siyang usa ka magtotoo, pinagi siyang pagtuo lamang kang Kristo lamang, wa gyud mahimo ang Dios para niya. Wala. Mao ni kanunayan nato og emphasize nga ang Dios way mahimos usa ka dili magtotoo. Sanglit ang Dios wa may labot niya nga unbeliever. Hinukman man na siya ang pagkatao. Now let me emphasize this over and over again. Nga ikaw nga dili magtotoo o isa na unbeliever, you have no relationship to God, whatsoever, wala. Wala kay relasyon. Bisa ka pila ka mo singgit, mo sangpit sa Dios. Bisa ka pila ka pa mo ugbok o kandila nga ingon kadakos poste. Bisa mo ugbokan niya na para sa Dios, wa gyud mahimo ang Dios nimo. Kaya wa gyud labot ang Dios nimo. Kasabot ka. Now please mark this very carefully. Dili ato ni diha ni kamatuoran diha sa iyang pulong sa Dios. So please mark this very carefully. Dili ba yan ni ato mao ni gilatid diha sa pulong sa Dios ug busa. Dili ni atong ginamagama, dili ni atong binuhat-buhat, tinumo-tumo na kining tanan gipatinaw sa pulong sa Dios. Pulong kininiya sa Dios. Okay? So, kung masuko ka na ako, bahin ini, kay ikaw tingali na tungnan, ayaw ko kasuki. Kasuki ang Diyos. Paminaw. The only time nga ang Diyos na anay kalabutan nimo, maong higayon nga mohimo ka og desisyon sa pagdawat, pagtuo kang Ginoong Jesucristo, ingon nga imong personal nga manluluwas. Pinagis pagtuo kaniya lamang. Nakadungog ka. That is the very time nga naanay labot ang Dios nimo. Gani mahimo kang iya ng anak, a child of God. John 1:12. You became a believer, luwas ka na nga tao, ug naa ka na'y kinabuhing dayon. Eternal life. Di ba ni? Pinagi lamang sa imong pagtuo kang Kristo nga nahimo kang luwas ug nahimong magtutuo. Kasabot ka? Naniya pagyod. Ang Espiritu Santo mo puyo na diha nimo. Ug kana magahatag na kanimo sa katungod sa pagsangpit sa Dios nga karon imo nang amahan. Paminaw. Maura ka nang higayuna nga may tabo ka na. Dungga og samtag na. Ug dili ka magtotoo, misal likway ka magkaluwasan, forget it. Huwag yung labot ang Diyos nimo. Bisa kung saon pa nimo. Mauna, nga ang resulta, sige lang kag pang-iyawat sa mga kinabuhi. Magbinuutan ka, iyawat. Magbuhat taani, iyawat. Puro pang-iyawat, imong panginabuhi. Mura bag hit and miss, pamasin ba?
Mao nagiingon sa akong amigo bason ra. Ibaw kag unsang matang karang imong panginabuhi. Kagubot ra. Kaguliyang. Mao nagiingon sa mga kabataan, karaw-karaw lang. Why pagkahaluna? In short, you live a miserable, confused, disorganized life. You're just living life of unreality. Mao na resulta sa imong desisyon. You are a product of your decision. Ibaw ka. So, ang imong pagsangpit sa Diyos, zero. Ano man. Wadihan nimo ang bahin nga may kalabutan sa Diyos. Now, let us make some kind of an infographic again din eh. Ang di magtotoo, anaa siya ay lawas. He has a body. Doon na siya kalag, kay buhi man siya. Okay? Now, diha siya kalag, anaa man diha ang iyang pagkasiya. Okay? That is why, diha sa imong kalag, kung natong i-expand ka na siya, mao ang imuhang pagkaikaw. Then, diha sa imuhang lawas, anaa ang kinaiyang makasasala. Old sinitsyo. Now, ang tanang tao nga ihimugso din sa kalibutan, ingon ani ang kahimtang. That's the general kanang situation or condition. Then, ang imuhang kalag, ana diha ang imuhang pagkaikaw. Gusto? Now, when we expand that, it will look like this. In your soul, you have mentality, panguna-una. Anaa sa imong panguna-una, usab ang imuhang tanlag, which is part of your soul. And then naa ang kabubuton, volition. Nang pag-angkon sa paglantaw sa kaugalingon. And then there is a kining emotion, kanang unsay atong tawagan ni muraw galumlom lang ning emosyon which is part of your soul, pero dili kini siya ingon nga kinaiya nato ang emosyon, kundi mag-agad ang normal man gud kay mag-agad raman sa unsay lihok sa atong una-una ang pagbati. Apan doon ubang mga tao nga emosyon na ang gapasulabi nila. Ang ilang pang pagbati. Even the simple truth of the gospel would elude the unbeliever. Kaya nga naman, kaya ang maing balita sa kaluwasan, the gospel, spiritual ba yan? Gusto? Naon sa akong manato pag-explikar sa unbeliever o something spiritual like kaluwasan. See? Grabe no? Kamu nga nakadawat naman, kamu diha nakadawat naman mo, anong nagkasabot naman mo? Bahin o kaluwasan. Wala po'y ubang mga Kristuhanon ang of course Kristuhano na nga wapod sila kay baog unsay paagi nga naluwa sila basta kay hindawat lang sila, would elude him were it not for the convincing or convicting ministry of God the Holy Spirit. Mao na ni ang atong gisulti nga dunay kauban sa grasya sa Dios, grace of God, ha? Kay kining tanan grasya raman gayod sa Dios. Unsa man ang grasya sa Dios? Kaluwasan, ang atong adlaw-adlaw panginabuhi, ang atong pagkahimugso nining kalibutan, it's still part of common grace. Ang atong pag-abot sa panahon nga nakadawat ang Ginoong Kristo, nga wa ta mamatay, nga wa patak kadawat, right? That's part of common grace. Grasya ka na sa Dios. O karon, ang pagsabot nimo bahin o kaluwasan is part of the grace of God. But this time, ang grasya sa Dios mauna ang nagahatag kanimo niya ng sangkap na ikaw makasabot nining kaluwasan. Kaluwasan ra, okay? At that particular moment, kay unbeliever man ka, mahinumdum pud ta ini sa sangkap nga gihatag sa Dios sa believer. Sa gayon gani,
nga makarnal ang believer, kano sa siya magkarnal? Sa diha nga makasala, kabuan siya ang personal nga sala, he becomes carnal. So sa higayon nga karnal ang believer, doon nagyapon siya sangkap nga iyang magamit, usara, rebound. Okay? Kung unbeliever ka, doon ay spiritual nga sangkap nga magamit, usara pod ang lihok sa Espiritu Santo. We call kini atong gitawag og common grace. Okay? Unsa man tuod kini common grace? Ang common grace mao kini ang lihok sa Espiritu Santo sa matag higayon every time nandunay pagsangyaw sa mga balita sa kaluwasan. Dunay mga pagtudlo, bahin o kaluwasan. Mao ni ang lihok sa Espiritu Santo. Aron nga ang maminaw nga mga dili magtotoo makasabot sa unsay gisangyaw o giwali bahin o kaluwasan. Kasabot ka. Mao ni ang hinungdan ngano nga kung ang usa ka dili magtotoo unya maminaw og Bible study, duha ra ka butang may tabo. Either mo undang siya paminaw kay wa siya kasabot, or nakasabot lang siya pinaagi sa academic nga pamaagi. O gihapon na epekto sa iyang kinabuhi. Basta? That is why the reversionistic believer, kinsa man reversionistic believer, mga magtotoo nga nagtubo na unta niya ni undang. So, mo nagitawag sa kadaghanan ng backslide. So, mao ning hinungdan nga nung ako nang usa ka di magtotoo unya maminaw Bible study, duha ra kabutang akong ibalik niya. Either mo undang siya pagpaminaw kay wa siya kasabot, o nakasabot lang siya pinagi sa academic nga pamagi. Ug wa gyapon kanay epekto siyang kinabuhi. That is why ang reversionistic nga magtuo and the unbeliever, parihara na sila. Okay? Kung magtuon og Bible, na ay reversionist Christian, ug na ay unbeliever, magtuon na sila sa Bible, pero puros ra academic. Kasabot ka? Academic. Kanarabang pareha sa atong naibawaan, gika sa atong pag-eskwela sa high school o sa kolehiyo. Mao na academic knowledge. Mao ra nang epektuha. O atong makita nga ang unbeliever, dili magtotoo, magkasabot lang og espiritual nga mga butang. Ang espiritual nga mga butang sa kaluwasan. Ngano man? Tungod kay ang Espiritu Santo is the one who works diha kaniya aron sa pagpasabot kaniya. Remember what our Lord Jesus Christ said? Nga iyang ipadala ang Espiritu Santo nga nis kalibutan kay siya ang magalihok bahin sa sala, bahin sa righteousness, ug bahin sa pagkinabuhi nga wala na katapusan. That is why the Holy Spirit, ang ministry sa Holy Spirit, nagalihok during o sa higayon sa pagpasabot bahig kaluwasan. Busa, atong makita ron as we move forward. Di ba nilang usa ning prinsipyo nga as we continue this study ini, atong isumpay ni aron ato gyud matungos pagsabot unsa ang paagi sa Dios. Ay nigabot nato dito sa tumoy, wa gyud makahimong excuse ug moingon og wa mo kasabot, wa ko kay bawo, wa dili na kana madawat nga pangulipas, wa na gyud tay excuse ana. Mao na nga karon nakasabot na ta nga klaro gyud ang ending nga kun usa ikaw ka dili magtotoo, if you are an unbeliever, lake of fire yun. Huwag yung kayo mahimo pang hangyo-hangyo. Inagabot sa ending, lake of fire yun ka. Mutuo ka bag na lake of fire, wa.
lake of fire yung ka. You see? Now, for the believer, judgment seat of Christ. Mao na, nga karon magasabot na tag nganong ang Dios gahatag sa tanan nga kayunan. Karon, you make a decision. Why nakuha ang Dios nga gihatag? Gihatag yun niya ang tanan. Nara natos paghimo og desisyon. Kung ikaw sa kadi magtutuo ni gayuna, karon nagpaminaw kanini. Naram nimo sa paghimo og desisyon kung maminaw ka ba sa isang iyaw nga may balita sa kaluwasan, unya imong himuan og desisyon kung mudawat ka ba niya na o dili. Kung kanimo igsuon nga magtotoo, I'm addressing this to you, fellow believer. Nini gayuna. Naara nimo maminaw ka ba sa gitudlo nga pulo sa Dios unya imong dawaton, imong tuuhan o gamiton ang doktrina sa imong kinabuhi. Ano nung ka sa itong Memory 8, Operation SLBA. S, study. L, learn. B, believe. A, apply. Now, naran mo, imo bang pahimuslan ang isang gipangsangkap sa Diyos nimo, ng mga espirituhanong pagsangkap, aron sa ingon niya na magkakabot ka unya sa espirituhanong pagkahamtong o magkakabot ka sa ang sa katakos. Capacity for blessings, for happiness, capacity for life. Thus, imo nang may maya ang Diyos. Of course, ang Diyos ang makaimaya sa Diyos. Pinagi sa itong pagkabot na sa spiritual maturity, then, mag-glorify as ang Diyos sa Diyos. Well, sa itong pagpadayon niining pagtuuna, ang doktrina nga pagkamasaligan sa Diyos, integrity of God, may bahin kini sa atong gitunan karon uluhan nga the Unfailing Love of God. Ang itang hinumduman dinhi nga ang ordinaryong tao maglisod gyud sa pagsabot bahin sa Dios. Maglisod gyud sa pag-ila kinsa ug unsa ang Dios. Ug ganuman tungod kay ang ordinaryong tao ngit-ngit man sumala ang gigamit sa nga pulong diha sa balakang kasulatan mao nga ngit-ngit ang pangunahungas ordinaryong tao gumikan sa katarungan nga wa man diha niya ang katakos sa pag-angkon ni mga espirituhanong butang nga iya sa Dios. Manangit-ngit. Atong nakita na nga ang instruction sa Biblia mao nga ang Dios Espiritu Santo mo'y magatudlo kanatos kamatuoran. Kung kinahanglan nga ang tao mo simba sa Dios pinagi lamang sa Espiritu o sa kamatuoran. Now, this is very clear example. Unsa ang pamaagi sa tao aron iyang masinati ang pagkatinuod, pagkamatuod sa Dios diha sa iyang kinabuhi. Ato usab nga nakita sa atoang miaging pagtuon nga ang usa ka magtotoo nga bag-o pa nga makaangkon ni kaluwasan nagkinahanglan siya niining pag-ugmad sa maong kahimtang. Ang ngayon sab natong i-recall ato bang hinugduman ang pagkamanungdanon sa pagtulunan bahin sa post-salvation epistemological rehabilitation sanglit dako man kinig ikatampo sa kaugmaran sa pagtubo sa bag-o pa nga Kristohanon. Bisan tuod og ang usa ka bag-ong Kristohano nakadawat na sa kaluwasan, wa pagyud kana siya alamag o pagkasayod sa mga espirituhanong mga butang o sa mga espiritual nga pamagi sa pagkinabuhi. Wala pa. Why? Tungod kay wa pa man diha kaniya ang mga espirituhanong sangkap nga magahatag kaniya og katakos nining mao nga pamagi sa pagkinabuhi. Na hinumdumi ni, remember this,
being spiritual is not automatic for a believer to experience. Dili. Ikinahanglan ang iyang mapadinayonon, malahutayon, masigihon, makugihon nga pagtuon. Ang iyang persistent and consistent nga pagbuhat o pagtuman sa mga instructions nga iyang makatunan alang sa pamaagi sa iya karong pagkinabuhi ingon nga Kristohanon. Now, get this. We cannot discover God's character or personality, but into our darkness shines the grace of God. He has revealed Himself. Nagapadayag ang Diyos sa iyang kaugalingon. Now, ang Diyos dili tinago. Ha? Di man nina. Kita ra mo mga tao ang way katakos sa pagklaro sa Diyos. Watay katakos sa pagtanaw niya. Ingon nga espiritual. Kung mausab ka na ito ang mga espiritual nga sangkap, alang nining maong kahimtang. Mahinungdan, nga nanggawas ang labihas kadaghang kalakis tao, aron lang kunuhay mahimong tinuod ang Dios sa ilang kinabuhi. Napagani uban ni mga tawhana mo ingon nalag, di na lang ko mutuo sa Dios. Sanglit alang kanila kuno, mura magtungason ng pag-angkon niya ng katakos nga makaklaro sa pagkatinuod sa Dios. Apan, bisag unsa man kahimtang sa tao, whether he believes there is a God, whether he believes there is no God, whether para niya iyang paningkamutan aron siya mahilangit, o unsa mang mga pamaagi, just bear this in mind. Hinumdumi ni. Ang Dios dili og dili gayud mausab. Ingon man ang iyang mga pulong, dili gayud mausab. Dili mahanaw. Heaven and earth will pass away, but my word will never pass away. Sabta ka na pagayo. That is why, ang ay nato kining klarohon nining atong pagtuon, nga ang Dios dili og dili nung kagayod siyang mausab, sanglit usaman ka na sa iyang attribute, ingon nga Dios. Kasabot ka? Now, kung kitang mga tao, magama-gama tag ato na lang problema. Dili na problema sa Dios. That's why the only tumong sa Dios mao ang iyang pagpadayag kaniya nganhi kanato. Aron atong maklaro ang insakto nga mga pamagi nga iyang gipahimutang para natong mga tao ni ining kalibutan. Whether you are a believer or an unbeliever, iyang gipahimutang ng daan. Why natago diha? Gipahimutang na niya diha sa balaang kasulatan. Mahinungdan nga when we respond positively at God consciousness, God is responsible to provide gospel information para sa mga unbelievers, whereby we can believe in Christ and thus enter into an eternal relationship with the God of this universe through faith alone in Christ alone. Ato ginatagag emphasis, pagtuo lamang kang Kristo lamang. Then, para sa mga magtuo, God has revealed Himself in the Bible, which is the mind of Christ. 1 Corinto 2:16. Hinumdumi nga ang gospel, may balita sa kaluwasan, is only one of the many categories of Bible doctrine. Usa lang. So, ang ngayon natong klarohon, hindi nga itong pagtuon, nga ang pamagi lamang nga itong mailhan ng Diyos, ang pamagi lamang nga itong masabtan o maklaro kung unsa o kinsa ang Diyos, mao ang pag-angkon sa iyang mga pulong. Sanglit gipasabot man niya, ang iyang mga pulong mas labaw pagani kaysa iya hangalan. Okay? Yun na nagkagrabe.
Kining maong bersikulo is one reason nganong dili nato mabuwag. Kining doktrina dili nato mabuwag sa Dios. Paminaw. Kung ang doktrina nagalihok, nagatuyok-tuyok, nagalibot-libot na di sa imong panimuot, circulating in the stream of your consciousness, kana timailan o ilahanan nga ang Dios anaa na diha sa imong kinabuhi. Kasabot ka? Anaa na diha ang Dios sa imong kinabuhi. May hinungdan that the doctrines of the Word of God resident now in our soul are the only means by which we can know who and what God is. And thus, we come to respect, to honor, and to love Him. Muna itong sumbalik nga to, itong gugma nga to sa Diyos. Sublion ta dinis Panginoon, nga way laing pagi. Wala. Ayun lang yung pag-imbento og laing pagi. Kaya di man yun na madawat ng pagi. Usara ka pagi. Ang pulong sa Diyos mismo nagapahayag sa Diyos. Only through learning Bible doctrine can we accord Him the recognition, the honor, and glory that He deserves. Mauna, nagikinahanglan nga makaibaw tas mga pamagi nga ipahimutang sa Dios aron kita makaangkon ni ini relasyon ngadto kaniya. If you are an unbeliever, hinumdumi nga way kapuslanan ang imong pagsangpit-sangpit sa Dios samtang di ka pa usa ka magtotoo. Ato ni padayon ugma. So, salamat sa imong paghiuban. Ayaw sa iba ang pagsunod ni ini, sumpay ni ini. Di nila una kita kutob o magampo ta. Amahan na mong langit no, nagapasalamat kami kanimo ni ining laing higayon, ni mong tagana ka na mo, Diyos, pagtuon sa imong balang pulong. Salamat sa imong patinaw ka na mo, sa imong kamaturan, nining adlaw. Na kinimahimong panalangin sa among kinabuhi, dada kami pagbalik ugma sa among pagpadayon, sa pagtuon sa dugang pang kamaturan, ikan sa imong mga pulong. Salamat nga mo Bible study through the YouTube, ubo sa Balbido Evangelistic Ministry, yung tanan na mong ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo. Amen.